Pastor, may hapon. May hapon na Sam. Kanang, mutana lang ko, Pastor, ba naman, asa lagi ka ng kwan, mga hintel? Asa gikan ang mga hintel? Ang hintel igsoon usa na ka generic name sa mga tao nga wala magtuo kang Kristo. Mahudiyo man siya, magrigo man siya, unsa ang iya nga matang. For example, tagaan ta ka o usa ka punto dinhi. Episo kapitulo 2 bersikulo 12. Adunay giisgutan ang balaang kasulatan mahitungod sa mga hintil. Mato pa niya, sugutas 11. Episo 2:11. Hinamdamin ninyo nga niadtong panahona kamong mga hintil sa lawas. Okay? Gipanagngandlan nga mga walay sirkonsisyon. So tana sa ato pa, tanan nga hintil walay sirkonsisyon. Kaya ang nag-usog sirkonsisyon kaniadto ang mga Hudiyo raman. So maehipto ka, hintil ka. Maruma ka, hintil ka. Magrigo ka, hintil ka. Kay wala man ka na circumcise. No, daingon dire. Niadtong mga managtawag sa ilang kaugalingon nga may sirkonsisyon. Sa unod, pinaagis sa mga kamot. 12. Hinamdamin ninyo nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo. Sa ato pa, ang hintil walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel o dumuluong sa mga pakigsaad may tungod sa saad sa Dios. O dinis kalibutan kamo walay kalauman. So ang hintil igsoon nag-refer sa bisag unsa nga rasa sa tao basta ikaw wala nagtuo kang Jesus Christ o sa balaang pulong hintil ka. Falapigson. Dili ni Pastor sa kwan, linya ni Kain. Okay. Ang linya ni Cain, di naman mo matres kaya nasagol-sagol naman na sila. No? So, ang gidescribe lang ni, ang hintil, kantong mga bisag asang nasod, basta wala magdawat kang Jesus Christ, hintil na siya.